Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Oh, sure. You will visit me there, Andre, with your girlfriend and your friend, Jero. Yes, my friend Sotomo. Hopefully, by December, Professor Chutong. Mayong pagbuminaw sa What? Let's Pinoy. December is far. Why not do it next month? If you visit me on December, I think you cannot see me anymore. Oh, Professor Chutong. Friend Sotomo. Good afternoon, passengers. This is the Oh, pre-boarding announcement. sorry, friend Jero, Andre. That was a call for boarding. I need to go now. And any passengers We will miss your friend Sotomo. Professor Chutong. ready. I need a hug for the two of you, my very dear friends. We will miss your friend Sotomo. Yes, Professor Chutong. We will miss you. Me too. We really miss you, friends. Oh my, no tears, no cry. Just bye-bye. Bye, friend Sotomo. Bye, Professor. God bless you. Thank you. Bye-bye. Bye, Professor, Andre. bisan to lumipahiyam siya samtang nagpalayo. Apan makita mo nga may mga luha ang milugmaw sa mga mata. Oh, nakita ko usab kini Andre. Wa ko magkasabot sa kong gibati, Professor. Ingon sa mihiot ang akong tugan samtang bibiya siya. Ug napadayon nga nagkaway-kaway siyang kamot ug nanamilit na to. Ug gibati ko nga wako'y kalainan sa usa ka gaming bata. Nagibiyaan siyang amahan. Andre. Ug sama siyang gisulti. Murawag. Sa akong pagsabot. Nga di na gyud nato siya makita pa o ikauban pabalik. Oh, Andre. I'm hurt. I'm very sure. I will miss them. I will miss you, Professor Jero, and friend Andre. Naka-take off na gid ang aeroplano ngayong sakyan, Professor Jiro. Mao ka na, Andre. Unsa ba sa nahitabo nato nga gipaabot pa man gyud nato dinhi sa gawa sa airport ang pag-take off sa aeroplano nga gisakyan ni Professor Sotomo. Ingon man sa bako, Professor Jiro. Nagapangutana usab sa kong kagalingon niya na. Mayo tingali nga ikat na nato atong pagkaseryoso karon. So much for the drama. Okay. Bitaw. Let's go. Okay, let's go. Nadugay ko pagbalik din sa imong apartment, Fiona. Kay, ambot ba? Nga human may magkapagikan ni Professor Tsutomo sa airport. Gipaabot pa ginamo ni Professor Jiro ang pag-take off sa plane nga iyang sakyan. Mao pa? Ug wa lang dama humanan to. Kaming duha si Professor Jiro. Murag wa masahid kung siya sunod ang buhaton. Midetso ra miglakaw. Ug taas-taas na gid miglakaw. Ug taw-taw pa na mo na matnguni nga may daday ming sakyanan nga among nabiyaan sa parking area sa airport. Oh? Napahunong mi si Professor Jiro ug nagtinanaway na lang. Mao to nga kay nakamatngon naman mi. Minahinay na lang sa mibalik sa among agi. Paingon sa parking area. Di na mo biyang auto. Ay, pastilan. Nausa man mo. Nagpadati nga mo sa inyong gibati. May ngulingon ba na?
Parehas mo si Professor Jero. Very sensitive kaayo. Bitaw, Wala ang rason. Kay gitibib man ninyo duha ang paglayo ni Professor Tsutomo. Kana, tungod sa inyong kasuod. bitaw, mao gina. Labi na gyud kay ingon ato man ka ni adto ang iyang siltihan. Nga maray noon og. Marabag hingpit na gyud ang iyang pagpanamilit ninyo. O sana, kay kami ni Professor Jiro, wa naman yun mangiglain pa ni Professor Tsutomo. Kung bata patingali ko atong higayon na, wana, perte na akong nakatiyabaw. Hala, kalain. Ay, ko katao eh. Mawawam na sa tanim mo noon. Kisabgod ko eh, nga imong kauwaw. Basta. Naunsa man ko. Wa man yun hinuon ko pati o tuka. Bisan pag gipugos na akong basa kining novel aron untang magtuka na ko. Mura man hinuodong mas mi active ang akong hunahuna. Ug wa ganing usod sa akong hunahuna kung sa akong gipasa. Kay siya hinuon mo imusapaw sa akong panumduman. Si Andre Martin. Karon lang kumukatig ingon ini. Mura pag... Ay, ambot. Murag nayabag naman hinuon ko. Nayabag ka na yun, Sophie Jimenez. Nayabag ka na yun. This is not right. This is not right. Yes, bro Mike. Nasinda na ko ang whole plans project. Ang ako nga mag-go over na mo. O aron nga maka-estimate ka kung pilagid ka personnel na to ang mutrabaho na ng mga project. Yes, bro. Naibaw ka na kinsa mga tawhana nga atong kasaligan sa mga trabaho. And as soon as possible, masugdan na din nato kini. Labing dugay, next week na lang kinahanglan nga makasugod na ta. This week, ma-deliver na ang mga units and equipments nga itong gikinahanglan. Okay, bro. Magpaabot ko sa matawag, ha? Okay, bro. Sige. Thanks, bro. Bye. Ay, salamat. At least, ang pag-deliver na lang sa gamit ang paabuton para masugdan dayon ang project sa Prime Asia Worldwide Services, Philippines. Ay, kaya maurabay gusto ni Miss Sophie Jimenez nga anak sa Tagias Company o mao mismo'y project coordinator nga kinahanglan gina masugdan ang trabaho. Aron mahuman kini before sa ilang target date nga mahuman usab ang construction sa building. Samtong akong nasabdan og dahog. Ay, pastilan. Ang hard drive man dahil ang gihatag ni Professor Tsutomo. Huwag ka ni madamage sa iyang pagkahok. Ay, walang unta. Usara ba ganda ini sa tuyo ni Professor sa pag-anis Pilipinas? Sa Cebu, aron. Mahatag niya na ako. Mahatag na ako ni Professor Jiro kining maong hard drive. Yes, a hard drive. You can explore or see everything stored here. And I'm sure you need this. And it will help you a lot. Before I came back here in Cebu, Philippines, I wish to bring this hard drive for you, Andre and Proctor, my good friends in the Philippines, because I know it really help you a lot. Sa kadayan suli ni. Nga miingon mas siya nga dako kinig ikatabang nako. Namo ni Professor Jiro. Pero nagkapasubo na mo ni Professor Jiro. Ang iyang ginon. But I think this could be the last time we can see each other. Ginoo ko. Inaot nga walang untay lain nga ipasabot ka itong iyang isulti. Walang uta.
2 hours to kape na nakalabay human pakalupad ang aeroplano nagsakyan ni Professor Tsutomu Kuroda. O labing siguro, miabot ang yun sa Japan. Bayo unta nga itawag niya kung kumusta na iyang pag-abot. Makatawag unta siya, pero mga ugma na lang tingalin ako siya tawagan kay labing siguro gikapoy ito sa biyahe o may posibilidad nga may relax o may pahuway baka noon. Si Andre. Hello, Andre. May tawag ka man. Hello, Professor Zero. Yes, Andre. Pastilan, Prof. Dispensa. Dispensa. Para sa unsa? About sa hard drive, gihatag o gibili ni Professor Tsutomu Kuroda na to. Uwa mo ko mahatag ni mo ganina. Oh, pastilan. Mao din ang ipangayoan ni mong dispensa. Yes, Prof. Pastilan ka ni mo, Andre. Binakog na unsa. Dihara na ni mo. Ikaw rin mahibaw niya na. Pero kita mo kong duha ang gitagan ni Prof. Natanaw na ba ni mo kung unsay content niya na? Uwa pa, Prof. But kay si Professor Tsutomu Kuroda ang naghatag ini. Understand nga ang din eh. It's all about or related to our field. Labing siguro nga ingon gyud niya na, Andre. Bueno, tanawal kung unsay content na kay usa na sa tuyo ni Professor Tsutomu sa pagbalik din sa Pilipinas. Nato din sa Cebu. Importante gyud kayo na. Muna yung isulti, Prof. Kung wako malimot. Basta tanawa lang kung unsay so niya na. Sa iri lang unya ako. Basta para nako mas magamit man ni mo kay diri nako. Kay naanak ko sa kahaponon sa kong panuigo na, Andre. Dili sa manimo nga napas sa kinapungkayan sa field nga gisudlan mo. Ug daghan pang mamayong mga butang nga kahimuan nga nagpaabot nimo sa unahan. Ug nakasiguro ginako niya na, Andre. Professor Jero, unsa pa kanimong gipanulti? Are you okay? Usay... May problema ba, Professor? Usa ba ka ng pangurtanan ni mo, Andre? Wa ko makasabot. Sige, nasa iyo tingali ko, Prof. Kalimtin lang to. Bitaw ako makasabot. O sabay buot ni mo nga ipasabot, Wala to'y problema, Prof. Ayaw na lang ito kununa. Kalit manggod nga implan ko ang akong nahuna. Mao nga nagkasulti ko ito. O wala ko rin mo masabi. Okay. Salamat kayo sa imong pagtubag sa kong tawag, Prof. Kung usay akong matanaw ining hard drive, mo relay lang niya ko nimo. Okay, Andre. Okay, Prof. Bye. Sa'yo, bye. Basta tanawa lang kung unsay sudyana. Sa hiri lang unya ko. Basta para nako, mas magamit na nimo kay diri nako. Kinaanak ko sa kahaponon sa akong panuigon, Andre. Dili sama nimo nga napas sa kinapungkayan sa field nga gisudlan. Ug daghan pa maayo mga butang o kahimuan nga nagpaabot nimo sa unahan. Ug nakasiguro ako ni Ana. Sige mo ni Professor Jiro. Nga naanas sa kahaponon sa iyang panuigon. Ug dili sama na akong nga naapasak kinapungkayan sa field nga akong isudlan. Ambot, gilain lang tingali na kus pagsabot. Ug tungod lang tingali ni sa sinultihan o sabi Professor Tsutomu Kuroda nga rin namo before sa iyang flight. Nga mura na inunog na namilit. Kinuha ko. Ilikay sa mga kadautan o unsamang dili maayong o posibleng nga may tabo sila si Professor Tsutomu Kuroda o si Professor Geronimo. Wala kong magiglain pa nila. Kay gipagkasama ko na sila nga kabahin na sa kong pamilya o kinabuhi ginoo. Mga maluwi ka. Igo na arong orasa sa kakabi. Manawagid si Andre na. Bisa na lang untaog na message siya. Aron makompleto nga akong gabi. Tingaling may nabisihan lang. Pero nag-online man siya. Basta may importante na siyang buhaton. O may di kabisihan. Dili gina siya mag-online aron dili ma-disturb. O niya akong namakita ni Hero ng aging mga adlaw. Noon, naggan siya nagtawat ng mga projects. Tingaling mo igi kabisihan. Katukang iyang project sa Prime Asian Worldwide Services Philippines. Nagipan nag-iyas sa mga Jimenez. O isa na kay update ato. Sa mga dagong projects ni Andre, musulti na siya na ako sa mga development ni ini. Kung may problema pa, wow. Pero ni ining company nga, gipa nag-iyas sa mga Jimenez. Huwag siya bisan kamay na lang nga detail nga gi-share na. Tungod ka sa anak sa president, ang CEO sa maong company, nga mao'y nakig-negotiate o nag-deal niya sa maong project.
Sophie Jimenez. Suwayan ko ka pag-search ang iyangan. Maayo ka. Pero, wa matingali mawana ko kung suwayan ko kini sa pag-search. Sa browser lang. Niya, dagan ang niya related sa fashion. Ug, aniya, Miss Sophie Jimenez. Kuha pakit siya. Nindot og lawas. Ug mailang nga hustos siya sa height. Tungod ni mga foreigners nga iyang tapadan. Ug dili kiday kahibo nga bisan kinsa tingali nga normal nga tawo nga makakita niya labi na sa personal makadahay kog maipugit sa iyang katawong unsa na ka si Andre. Naunsa man ko nga nag-ingon man niya nga akong kibati may bati kog selos niya. No. Oh, si Andre. Santo, mura mag-i-cancel ang akong pagtawag ni Fiona sa via messenger. Nasipyat ka to siya or iyang gituyo. Mas bagos pagtawag via messenger. Di man mo ring. Mauday. Kaya wala siya mag-online. Kaya nag-online siya sa una kong pagtawag sa messenger o miring. Unya kay karon, kaya wala naman mo ring. Masabot yun nga iyang gitong gituyo pag-cancel ang akong tawag. Unsa may nahitabo ni Fiona na unsam ni siya. Unsa may problema. May message ug may pop-up sa Apple portion ng cellphone ug gikan ni Miss Sophie Jimenez. Ay, nagkalawom ng gabi. Ugma ko na kanibasahon ug replyan. Kaya labing siguro mangumusta gini siya sa iyang gipatrabaho na ko silang kumpany. May importante pa kong estudyuhan. Pero di lang ako off ang akong phone. Aron dili niya mahalata nga masabdan nga wa paday ko matug. Shit. Huwag niya masihin ang akong message. Maybe natuog na siya. Hinungdan nga wa niya kini mabasa. Pero there's a possibility nga ki-ignore niya ang akong message. Ay, naunsa man ko. Murag dili naman ni husto ang akong kibuhat. Shit ka, wow! Kinsa ka ba, Engineer Andre Martin, nga gahinan ko og panahon? Kinsa ka ba? Kadaghan na yung files ang sud ning hard drive nga gihatag ni Professor Chutomo. Folder kini ug may label nga giunhan og number. Take this, Andre. Yes, a hard drive. You can explore or see everything stored here. And I'm sure you need this. And it will help you a lot. Before I came back here in Cebu, Philippines, I wish to bring this hard drive for you, Andre, and Prof. Giro, my good friends in the Philippines, because I know I really help you a lot. Unsay buting ipasabot ang dako kining ikatabang nako sa unsang bahina. Nakunit na nako ang hard drive ni Professor Chutomo nga iyang gihatag nako. Ihatag na mo ni Professor Giro. Installing. Paspas kayo ang iyang pag-install o ready na. May pop-up na kini. O confidential. Confidential ang nalabel nining maong hard drive. Nasato pa, sikrito ang content ang suni ni. Nga dili ang iyang masayran soban. Ang mouse. Makita ng mga folders human ako kini maklik sa mouse. Ug may tagsag-tagsag kini kalibel. Mga records and data kini sa mga new discoveries dito sa Japan about sa modern science sa 21st century and beyond. Kung mao, husto si Professor Chutomo. Dako to kining ikatabang namo ni Professor Giro. Kining mga files nga sud tining hard drive. Alang sa kinaugalingon ug tugang panamong pagtuon about sa technology nga magikinahanglan aron makagama og alternatibong butang isip pagpangandam sa napanlantawan na namong panghitabo nga dugay na nga giplano sa mga globalista ug elitista nga buot mo kontrol sa kalibutan. Ug niya pa bahin sa mga innovation and advanced technologies ug niya sa pangilang rediscoveries ug pagtuon sa mga advanced kaayo nga pagtuon ni Nikola Tesla sa free energy nga makuha ra mismo sa palibot and more about magnetic field sa gravity ug ang connection sa tubig ug mismo sa ground sa yuta ug sa tanang mga butang sa palibot nga konektado may frequency through energy nga naa na nini. God,
Niyan ang tanan nini. Sa latod, research design kini. Nga mao ang blueprint sa scientific study. Din anian na nini ang methodologies, tools, techniques ug mga pamaagi sa pagkandak ug research nga makatabang sa pag-identify ug pag-address sa problema nga mahimong masugatan during sa process and research and analysis. Sa kining, uy, karon pag kumakakita ini. Red folder nga may label nga warning and disclaimer. Ang sisud ini. Ako i-click. May document in PDF in the front nga may label Nicolas Tesla. Ako i-click og basahon. Oh, Diyos ko. Naka-search na ko ni Eni kani. Tinuhubagin kini. Mahimo ba kini? Imposible kini. Nga mahimong matunga ni Nikola Tesla ang kalibutan pinaagi siyang gihimong pagtuon gamit ang kaimanan nga iya usab nga naimbento. Dagan kong nadunggan og nabasahan bahin ining tawana. Kung unsa kalanti pang iyang panguna, kung unsa siya kautukan, din halos tanan nga mga discoveries karon nag-iingon nga advance nga teknolohiya. Apan yan paday ko nung 1900s, iyan ang nadiskubrihan. Apan subo lang palandungon nga siya namatay. Ug may mga tao pa nga iyang kamatayon, binafatan usab gihapon sa mga globalista ug elitista nga mikawat sa iyang libro nga matod pa didto may mutang ang tanan niyang mga discoveries. Kung mao, kining hard drive nga gitugyan ni Professor Chutomo na mo, may mong aduna usay nagtinguha nga makakuha ini. Tungod sa mga mahinungdanon kayong content about sa advanced technology nga anaan ini. Uy, hala. Mibalik na di kang duty, Dayfyo na. Hala na late, trabaho. Sorry. Okay ra, nang inyang. Happy na kung dili ka parang mo trabaho. Uy, huwag mo to bakit ka. Okay na kaday, ha? Okay ra nang inyang. Sigurado kang okay na kaday? Mura magdili. Mamalihog da ko check anang record sa folder nga akong gibutang sa imong table nang inyang. Ug kun mahuman na nimo, please ko balik ana sa table. Oo, sige, day. Ako'y murag wa man sa mood. Manawagan ni si Andre nga upag ask kung bibalik na ba ko sa trabaho. Limdi lang siya palihog. Ha? Limdan? Uy, kinig, unsaon man ako pagsulti, day? Bahala ko saon nimo, basta limdi lang siya. Dili ko gusto nga madisturbo sa akong gitrabaho. Oo, day. Uy, Itubag na lang ko ana diha na inyang. Kaya akong gi-unplug ang phone extension ako dire. Okay, day. HR, good morning. Hello, good morning. Nanginyang, mamaliw ko ni Fiona. Uy, hala, wa magbalibak. Si Dong Andre man eh. Hello, Nanginyang, mamaliw ko ni Fiona lang. Kuan, pastilan. Ikaw ni, Dong Andre. Pastilans Nanginyang. Karoon ka na lang wa makilas kong tingo ng... Oh, hala. Sorry, Dong, sorry. Misin niya si Dayfyo na nga palimdan. Hello, Nanginyang, nagkarungugas mong isulti. Ha? Unsa ganito, Dong? May gisulti di ay ka? Matod ko, mamaliw ko ni Fiona. Hala. Hala, sorry ka ayo, Dong. Wa para ba mo duty si Dayfyo na? Absent. Di ako sa guardhouse, Nanginyang. Mo'y sulti sa guard nga bibalik nag-duty si Fiona. Oh, hala. Mama, oy, sultis gardong. Booking. So may problema, Fiona, nga di ka man makontak. Wa man. Wa? Pero ang tuno sa mong sinultihan, lahira. May nahimo ba kung sayop ni mo? May pagganay kayo itong panagsulti last time, Fiona? Gikapoy lang ko. Gikapoy ka o may gipangluuran ka na ako? Wa ka makadungog sa akong gisulti. Gikapoy ko. Gikapoy ka. Pero nga nung may balik ka naman ng duty, huwag ka man hinuon mo pa huway. Kinahanglan nga mo balik na kog duty tungod sa akong mga backlog. Okay. May mga baklag ka maka. Di na lang ka isturbo. Bubalik ako before ka mo off sa hapon. Aron, budiretso lang tayo pangawas-gawas. Excuse me. Si Miss Sophie Jimenez.
I need to go. Nganong wa mo man tubaga ka tumitawag? Imo man hinuong gi-cancel. Si Professor Jiro kitong nanawag. May nungdan walang ming lakaw. Nag-remind siya ako. Mao ba? Basin nasipiat ka og tan-aw. Basin kun dili ka to si Professor Jero. Basin ang anak ka to ni Mr. Gabby Jimenez nga may mahinungdanong tuyo nimo. Oh, wa ka makatingog, Andre. Nasayop ako? Ha, Andre? Unsa man imong gipanulti? Wa ka bagod magkaklaro sa akong gisulti? Matud ko, basin ang anak ka to ni Mr. Gabby Jimenez nga may mahinungdanong tuyo nimo. Nagkasabot ako kung gano'ng naingon ka na. But kung gusto ka nga mutanaw sa akong phone, aron makumpirmar nga si Professor Jiro gid ang mitawag, nga akong phone, tanawa. Dili ko ingon ana, Andre. Kay misalig ko nimo. Og nasayod kung dili ka gid maantigo mamakak nako. Dili ba? Okay, basta mo na ka to. Moabot ko din before come off, Fiona. Nainsulto ko sa wapagtupag ni Mr. Andre Martin sa akong pagtawag. Klaro kayo nga instead iyang i-receive ang akong call, iya kining gi-cancel. Shit! Kinsa ka ba, Mr. Andre Martin, nga moingon ako ini? Kinsa ka ba? Nagkapamakak na nun kung Fiona na. Tungod ni Miss Sophie Jimenez. Nga nung mitawag mo siya, unsa ka importante niyang tuyo. Nagkasulti na may bayan sa project nga iyang kipatrabaho na ako sa bago nilang building. Ang natindad niya po ng phone ni Professor Giro. Tritsoon ko lang siya sa hotel ngayong sakan. Pasabtod ko lang siya sa tanan bahay ni Fiona. Nagkasiguro ko nga magkasabutar siya na ako. May balik siyang tawag. Hello. Good morning, Miss Jimenez. And what makes the morning good, Mr. Andre Martin, after you canceled my call? Ma'am, I mean, Miss Sophie. I was at the meeting when You insulted me, Mr. Martin. Hello? Miss Sophie. Gidiretso niya putol ang iyong tawag. No. Taod-taod naman kong nagsigig press aning nilang doorbell. Diri sa room mag-occupy ni Professor Zero. Pero wa mag-yuk ko ni Abli. May room attendant nga nagpaingon kini. Excuse me. Yes, sir? Good morning. Brad, taon-taon na kong nag-doorbell sa akong professor na nangyang room. Pero, wa mag-response. Nagkamatikod ka ba nga may gawa siya? Yes, sir. May upat ka tao siyang ikauban ikan sa kwarto. Nagdali sila, sir. Usa. Tinood ba kini mo gisulti, Brad? Tinood ba kini? Mao ni ang mga CCTV footage, sir, sa gingon nimong oras. Between 10 to 11 this morning. Sa kwarto nga gi-occupy ni Mr. Jeronimo Villa. Kindly play these footages one by one, sir. Gusto lang ako nga matanaw kung kinsa katong upat ka tao. Nga giingon sa inyong room attendant. Nga giubanan sa kong professor. Okay, sir. Kalig lang o monitor kay atong i-scan pinagi sa paghinay o drug ni gamit ang mouse. Sige, sir. Palihog lang. Pause, sir. I-pause. Yes, sir. Darangupat ka tao nga kauban sa akong professor sa hallway, sir. Backward. Backward palihog. Okay, sir. Kadiyot. Hinay lang palihog, sir. Yes, sir. Niya. Niya. Ginihinay na ako sa pag-drug. Dada, pita, sir. Okay. Kanang may upat ka tao nga padong na nga musuod sa room ni professor. Okay. Diya, sir. Diya. Okay, sir. I-play na palihog. Yes, sir. May pindot ka lang usa sa doorbell. Nagpaabot sila nga ablihan, sir. May abli na putahan.
tanaw nimo ang mga footages sa pagsuod sa maong patkatao from the entrance nining hotel, sir. Silang papaingon sa hallway ngadto na sa room sa imong professor. Ug hangtod nga nakasuod sila. O milaps kini o mga 5 minutes kapin. Una pa sila ni gawas. Unsay imong tanaw, sir? May kadudahan ba sila mga lihok? Sa imong tanaw, may puwersa ba nga gigamit ka ng upat ka tao aron muuban kanila nga akong professor? Mura man o kabubuton sa imong professor, sir, nga may uban na ng upat. Pero sa laing angle sa kamera, labi na dito sa pag-exit na nila ug dayong sakay na nila sa van nga itong. Murag giduot sa usa nga nag-jacket ni si professor, giduot nila, di ba? Aron lang nga makasuot kini sa van. Mao ba, sir? Murag wag ko kabantay da. Kanang usa ka file, sir. Nga nasa ubos. Kanang second to the last clip. Mayon tag magkapangay ko na. Oh, pero sir, murag kailan man niya itong mga tawhana kay wa magi hesitation o wa may resistance sa part sa imong professor sa pag-uban nga ito nila. Mausap na akong obserbasyon. Oo. Pero ang magkapahibong, kung nga nung dili na makontak na ko ang professor. Kwan. Kung sa tanaw ni mo nga kadudahan gyud o unsa bay hunahuna nimo nga maniguro ka ba lang, mahimo man ning imong ipablatter. Kay kung unsa imong desisyon o kung unsa man gyud, mabalik pa ba ang imong professor dinhi sa hotel o dili na, pwede na nimong mapangayuan o assistance sa kapulisan aron nga mahibawa na to. Kung kaso ba ni sa kidnapping o unsa ba gyud? Si Andre. Hello. Abi ko bag, di lang gihapon ko ni mo tumagon, Fiona. Unsay imong tuyo? Fiona, sugad ka ganiha mga alas 10 pasado sa buntag. Human biuban sa upat ka tao si Professor Giro, gikan sa hotel kay Inisagan. Hangtod di mga orasa nga, hapit ang alas 3 sa hapon. Wa lang gyapon siya mabalik o dili lang gyapon kini makontak. Unsa? Andre, kung unsay buti pasabot ni ini? Ambot, naglibog ko. Hinungdan nga ko noon ako nga magpatabang na sa kong higalang opisyal sa kapulisan, labot ini. Andre. Mao nga kung unsa man gani unya resulta sa akong pagpakikita sa akong higalang opisyal. Manawag ra ko nimo labot sa akong gingon nga hapiton ko ikaw diha before ka mo off. Ayaw ko kabalaki, Andre. Ang mahinungdanon ni higayon na. Nga masiguro nimo nga wa mahimutang sa peligro si Professor Jeronimo Villa. Ginoo ko, basin kung gikidnap na to ang professor ni Dong Andre Day Fiona, o niya ipalukat og dakong kantidad. Maubitaw na akong gikabalakan ng inyang. Pero, ipalayo lang untain tao na. Kay maayo kayong tao si Professor Jeronimo Villa. Makadungog bitaw ko usahay ninyo ni Dong Andre nga maghisgot ni ana niya, day. Kung unsa na siya ka maayo. Please, pahangyo ako ng inyang. Tapangan na tong ampo nga. Nasayop lang unta ta sa atong anak ko na. Nga mabalik lang unta nga luwas ang professor. Ay, maayo lang unta taon, day. Kay kasagaran ra pa sa mga gipang-kidnap, no? Tagsara gyud kaayo nila nga mapalit kapuhi. Kasagaran, no? Patay na gyud ka nga mabalik. God! May pasalig si Colonel Pilapil. Nabutabang sa pagpangita ni Professor Jero. Ug matawag na din siya nako kung may makuha na siyang impormasyon bahay sa Professor. Ginoo, walang tayo utang naitabo ni Professor Jero. Luwas lang yung taon siya nga mabalik, Ginoo. Oh, may mitawag. Tingalig si Professor Jero na kini. Oh, si Miss Jimenez. Mitawag nung sabsig balik. Nasukur ba siya kaganinang buntag nga huwag ko siya tumaga? Huwag dihang nagkasulti na nasuko siya. Kay ginsulto ko nung nako siya.
pala. Hello? Bisan ba ako mga messages ni mo related sa among gipatrabaho ni mo? Imo lang gihapong gibaliwa, Mr. Martin? Ha? Ma'am, Miss Jimenez. Nag-message ka? Sorry nga... Tanawa ang imong messenger kung pila nagka-messages ang masend ni mo, Mr. Martin. Sugad pa ka ganihang buntag. Hangtod na ning mga orasa. Sorry kayo, Miss. Ma'am. May getubag ko karong problema. But, don't worry. Mag-aabot ko ni mo karon dayon diri sa akong office. Kay daghan tag importante pa nagsultihan. Ma'am. Miss Jimenez. Ay, galit na usab niyang kiputo lang yung tawag. Wa ko'y labot kung unsa man ang problema nga iya karong giatubang. Ang mahinungdanon kung unsa akong gusto nga mahitabo. Tingali ko pa siya makaila kung kinsa ug unsa ang mga Jimenez dinhi sa nasod. Kung unsa kami ka-influensyado. Ubay-ubay na gada siyag na send ng mga messages. May tungod sila yung gipatrabaho na ako. But, tuwan ako yung mga tao nga gipada sa area. Kailangan pa ba niya nga ang akong presensya? Oh my God. Tilimahin mo nga siguroon ko ang pagkikita ni Miss Sophie Jimenez. Di na ko ibugti kung unsa may iyang pagkiksultihan ako kaysa kasiguruan og sa kahimtang karon ni Professor Jero. Nga hangtod na higayon na, wapay kita. Kay mas mahinungdanon pa kini kay kaniya. Mayong pagbuminaw sa Rex Pino. Hapit na mo usa ka oras ko nagpinaabot ni Mr. Andre Martin. Ug hangtod ron, wa pa siya. Unsay gusto niyang mahitabo? Gihakit pagid ko niya. Tingalig magmahay siya kung ako na'y masuko. Tingalig nagtuo siya nga dili na ako mahimo ang pag-cancel sa iyang pagkikontrata sa among kumpanya. Bisan pag nasugda na nila sa pagtrabaho ang maong proyekto. Mao ba kanay gusto niyang mahitabo? Sige. Tan-awon ta, Mr. Andre Martin. Tan-awon ta. Ginaw ko. Hain si Professor Jero. Unsa man karo'y matuod ng kaimtang. Naghindiin ako sa pagpangita kaniya. Sa mga dapit nga mahimo niyang adtuan. Sa mga tao nga nakaila kaniya. Nga posible usab niyang adtuan. Apan wagid siya. Asa ko pangita sa Professor Jero. Asa man. May bitawag. Tingaling si Colonel Pilapila gini. Si Fiona Day. Pastilan. Hapit na maday mo alas 6 na gabi. Nalimot ko nga hapiton ko maday siya nganto sa iyong trabawan. Hello, Fiona. Pastilan, sorry kayo nga mupaingon palay ko diha sa imong gitrabahuan. Nalimot ko sa atong gikasabutan nga... Ayaw na ko kapita sa akong gitrabahoan. Nakauli na ko. Ha? Pero, nagsabot ta nga hapiton taka sa imong gitrabahuan naron magdungan ta sa pagpangaw sa gawas. Nalimot kang nagkasulti ta bahay ni Professor Jero? Nga okay ra ko? Ang may nungdanon nga makita ni mo si Professor Jero na gikuha o miuban sa upat katao gikan sa hotel nga iyang gisakan. Ug nabalaka ka kun nganong dili gyud mo siya makontak. Fiona. Usbon ko, ayaw ko kabalaki. Nagkasabot ko sa sitwasyon. Tuod, unsa na i-update bahay ni Professor Jero? Hangdod karon wag ibalita bahay niya. God. Wa ba din mo siya balik-balik og kontak ang iyang phone? Halos every 10 to 15 minutes. Nagsige kog suway sa pagkontak sa iyang phone. Pero hangtod karon, unreachable pagyapon kini. Pastilan, hain man ka di si
Nabala ka na kay ko bahay niya, Fiona. Labi na nga sa iyang mga sinultihan. Nga marabag. Ambot. Hugaw na tingali ko gunahuna. Pero hangyoon talang ka nga tabangan ko ni mo gampo. Nga walang tayo daotang mahitabo niya. Nga mabalik na siyang luwas. Gihimo ko na, Andre. Salit lang. Mabalik ra lagi siya nga luwas. Fiona. Si Colonel Pilapil day. Unsa ba insulti nimo? Mingon siya nga matagkaroon ko niya. Mutawag siya. Kung doon na kalambuan sa paghimo niya o pakisusi kung hain ko si Professor Jiro. Kung kinsa katong upat ka tao nga iyang giubanan gikan sa dito sa hotel nga iyang gisakan. Mao ba? Pero mahimo man tingali nga dili ka na lang magpaabot nga matawag pa siya nimo. Kung ikaw na lang di ay ang follow up niya. Mabitaw ka na akong hunahuna. Nga right after ending atong panagsulti karon, ako na mismo ang mutawag niya. Kay nga ini kagabi na, nadungagan usab ang akong kabalaka bahin ni Professor Jiro. Sige. Bye na lang aron. Makatawag ka na ni Colonel Pilapil. Salamat, Fiona. Bye. Bye. Ay, call Colonel Pilapil. Miyaw tagayan lang kining phone sa number ni Colonel Pilapil. Engineer Andre Martin? Ikaw gid, sir. Gikumplito pa gid mo ang pagtawag nako, ha, Colonel Pilapil, sir. Inatun paminahon kung mo rin ako itawag nimo. Nga para ako, proud ko nga nahimo ko ikaw ang ikala, Engineer Andre Martin. Na nailang ako sa mga inilang scientist and inventor sa nasod. Pag Andre na lang, good. Ikaw ba? Ikaw gani, tawag ka kaya ako Colonel Pilapil. Okay. Bro, BG Pilapil. Naroon nila. Pero, ay lang ba niyo ang apelido, ha? Aron din sa pumasampit si Mungaan, uban ang apelido. Ikaw, good, bro. Bitaw, dispensa sa disturbo, ha? Huwag ka mag-disturbo na ko, bro. Andre. Naibaw ka naman tingali kung unsay kong tuyo. Yes, bro. About si mong Professor Jero. Oh, bro. Og sorry na nga, wag ko makapaabot nga ikaw na mismo ang mutawag nako. Kay wag yung ko mahimutang kung nganong hangtod karon. Di ko lang gihapon makontak si Professor Jiro. Nagasamot ko, bro. But anyway, ay ka magaron. Di ako sa city. Paingon sa downtown. Nag-drive ko, bro. Pero wapang sayod kung asa ko mo paingon. Tungod di sa akong kabalaka kung hainas Professor Jiro. Kano, bro, magkita na ta. Kay may butang kitang kasultihan. Ilang bahin sa imong Professor Jiro. Labi sa bahin nimo. Ha? Oo, sa ibot mong ipasabot, bro, BG. Unsa? Sabtun kay ikaw kung magkita na, bro. Istoryahan rin tarong. Diyan sa Kursa City. Okay. Okay, bro. Asa ta magkita? Pastilan, day Fiona, no? Hain nakataon tong professor ni Dong Andre. Maayo lang unta taon nga way da utang dahita po niya. Maayo lang unta taon ng inyang. Kaluyan lang sa Ginoo nga mga maayo lang unta taon tong tao ang upat ka tawo nga iyang giubanan. Bitaw. Pero, ay, okay na tingali to siya, dayoy. Kay mao magkay nakita sa CCTV sa hotel kaya gisakan nga wa siya pugsa sa pag-uban atong upat. Mga kaila ra gyud tingali to niya, oy. Naasap ko anang huna-hunaan ng inyang. Pero dili sab ko makabasol ni Andre nga makaw na ko na og dili maayo. Kay naamang ko istorya nga may nagpaniid lagi ko niya. Bisan gani ni Andre. Namo kung unsa man gid ganito nga akong gisulti nimo. Usa ka higayon nga nanuroy mi nga may duha ka tawo ming namatikdan. Nga naniid ba ka to namo o kung unsa pa kyud? Wala gyud tingali to ilingaw tong duha, day. Tripping lang tingali to nila. Ay, ambot lang ng inyang. Hangako lang nga unsa may ilang tuyo ni Andre.
Nganong sundan man nila o panidan? Labi na kinako. Basig, gikasuyaan na si Andre day. Uy, gwapo ba ya si Andre? Udya, gwapa pod ka. Ikaw gyud nang iyan. Udya, dili kay gwapo pa. Hustos barog. Bright. Udya, sikat. Kung maura na hinungdan ang inyang, wa man tingali basihan. Ay, suya ra lagi tingali day yun na. Kay wa may kontra si Andre. Kay kapuutan niya. Unya mahigalaon pa kaayo. Mantinabangon. Murag imposible lagi yun ka na imbasuko niya. Kaya wa man na siya atraso. Way giyatakan nga tao. Pero mao lagi. Bisan unsa pod ka maayo sa tao. Ambot, kung nga nung naagyo dili makauyod oy. Ang suya lagi. Pero, pwede sa tingalig. Hala. Basi na kay admirer day few na. Kadiri makadawat ka nagkauyab mo si Dong Andre. Murag, kuli nang mahitabo ng inyang. Pwede ka makasiguro day oy. Katong mga naninguha ni mo sa una, daghan man to sila, dili ba? Ingon pagani ka nga may mga higala o kaila pa si Andre sa una nga naninguha pod nimo. Di ba day? Ambot lang ng inyang. Ambot lang. Pero wa ko'y pagtuubahin na anak. Wa gyud. Pero si Dong Andre day, wa na siya na uyab pagha sa una. Unya wa sila magkabuwag. Basin walang musuti si Dong Andre nimo ba? Kay dili siya gustong malain ka niya. Nang inyang. Ay. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Pero si Dong Andre day, wa na siya'y nauyab baka sa una. Udya, wa sila makabuwag. Pasin, wa lang musulti si Dong Andre ni mo ba? Kay dili siya gustong malain kaniya. Tungod sa gisulti na ng inyang. Biswa tinuon sa akong una katong client ni Andre. Na may gipatrabaho niya sa bago nilang building. Katong anak sa usa ka mga adunahang pamilya sa nasod. Katong Fiona Jimenez. Gusto kong wadon ka sa akong una. Misali ko ni Andre. Dako kong pagsalit niya. Taon-taon pa man itong pagkaon nga ito. Gayeng na tamang ka, Bro BJ. Nga, dili ko mo inom. May order pa manggil ka na. Hinaunsa ka ba eh. Makayo mo ng beer sa lawas, good. Oh, gatas na ito akong orderon para na mo. Yung sa uwak man sila. Ikaw, gid bro. Bitaw, may mubag mo diretso tag hisgot atong gisulti na muna ako sa phone. Nga may importante tag istoryahan. Di lang bahay ni Professor Jiro. Bahay no sa plako. Usap din na, bro. Ha? Bro BJ? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.